sa mga bukal sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases kon Iatf MEID nga irekonsiderar ang mando nga pag-divert sa mga international flights padung sa Sugbo ngadto sa Manila. Ato sa special session sa Junta Probinsyal ni adtong Hunyo 11, giduso ni Bukal Celestino Martinez ug Bukal Glenn Anthony Soco ang usa ka mosyon kalabot niini. We're also looking at the aspect of maybe asking IATF in the advent of the adoption of the passage later on of this ordinance, maybe we can file a incidental motion to ask IATF to reconsider the issue upon which they have diverted flights, to reconsider its decision in diverting flights to Cebu, as it does not just concern returning overseas Filipinos and overseas Filipino workers, but it also hurts our already ailing economy. Samtang walay kalapasan sa balaod ang Ordinance No. 2021-04 nga gipasar sa Junta Probinsyal aron hingusgan ang Executive Order No. 70 ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Matud sa report ni Bukal Raul Bacaltos, Pangulo sa Committee on Laws, Review and Ordinances. Matud niya ang ordinansa nagtanaw sa general welfare sa mga Sugbuanon subay sa Local Government Code. Gani, gihingusgan pa kini karon sa Junta Probinsyal, pinaagi sa pag-amendar ug aron masubay na kini sa IATF protocols nga mao ang pagpahigayon og second swabbing sa ikapitong adlaw. Apil na usab kadtong mga Sugbuanon nga adunay dual citizenship. Ang maong amendment sa ordinansa gipasar atol sa special session sa first, second ug third reading niini. The difference between our ordinance and the national IATF guidelines lies on the home quarantine as opposed with the quarantine facility in the hotels. Actually, if we are to read the IATF, it only states that the returning OFW should be placed in a quarantine facility or should be under quarantine. So, a home quarantine will suffice. Dugang sab ni Bukal John Ismael Borgonya, ang miduso sa mong ordinansa nga kini adunay igong legal ground aron padayon nga ipatuman. I remember it correctly that in the hierarchy of laws, the Constitution should be put first. Then, the laws enacted by Congress. And we are anchoring our power under the local government code. This ordinance shall stood its ground legally. It is within our authority. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.